Paugtan pa sa Mandawi City Veterinary Office ang pagbantay ug laing ang pagpabilin sa green zone sa dakbayan aron padayong luwas ang mga baboy gikan sa pagtakboy sa African Swine Fever o ASF. Samtang aduna pay igong supply sa mga baboy ang dakbayan sa Sugbo nga mulungtad sulod sa usa ka buwan. Nabantayan sa Ihaw City nga niminos ang mga baboy sa matag adlaw. Niya ang report. Sa pagkakaroon anaa pa sa green zone ang dakbayan sa Mandawi. Gipasabot ni Dr. Karen Merilles, Mandawi City Veterinarian, nga tungod diini luwas ang mga baboy, ma-livestock man o makarne. Apan nabalaka si Merilles nga kun luag ang pagpatuman sa ubang local government units sa color coding, posibleng makasud ang ASF sa dakbayan. Usa sa iyang nabalakan ang epekto niini sa usa ka dakong ihawan sa karne diin produkto niini i-export sa gawas sa nasod. Subay niini gipahibaw ni Merilles nga sugda na sa dakbayan ang pagbutang og mga border control sa mga utlanan. Mga lechons that ilang sources lang asa gikan, especially there are already codes, color codes na na-impose ang ASF na task force. So we are making sure that the supplies are coming from non-infected zones for now. Sa color coding, bugtong ang Carcar City lang ang anaa sa red or zone, samtang ang mga lungsod sa Aluginsan, San Fernando, Barile ug Sibunga ang anaa sa pink o buffer zone. Sa movement flow o paglihok sa mga livestock ug pork products, ang mga produkto nga anaa sa red o pink zone dili na madaog mahatod sa mga lungsod nga anaa sa surveillance o yellow zone, protected o light green o green o free zone. Samtang nakiktigom kaganihang buntag si Dr. Jessica Book, in charge sa Department of Veterinary Medicines and Fisheries sa dakbayan sa Sugbo, nga ubos sa lagda mamahimo pang mada sa green zone ang mga produkto sama sa lechon baboy ug chicharon nga naluto og maayo. Usa sa mitambong sa tigom si Lito Comendador, slaughterhouse operator nga taga dakbayan sa Sugbo. Matud niya muihaw sila og 85 ka baboy matag adlaw, apan tungod sa ASF 40 ngadto na lang sa 60 matag adlaw. Ibaw ni Maribuhok nga aduna nay border control ang dakbayan sa utlanan sa dakbayan sa Talisay. Gipasalig hinuon sa City Veterinarian nga sa katapusan nilang inventaryo adunay 13,000 ka mga baboy nga sagad binuhi nga makatubag sa panginahanglan sa taga-dakbayan. Sa Carcar giban but sa AC number 5 is AC number 2 is siya. Apil pa manggani siya actually. Makasulod. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiana, Balitang Bista.